Hala, good morning, ante! Hi, Clyde. Good morning. Iasa man na yung itlog, ante? Ay, nalulugin ako ng mga itlog. Maligya sa ko. Adto sa ko, ha? Sige, amping, sa mula ka, ante, ha? Hala, kasweet man day niya, we. Hala, nilimpyo naman siya sa balay. Maulaw, mapagkaani, we. Hala, buutan na sa bulana. Uy! Hi, ante! Hala, dito ko sa bulana ba? Ulawa, ano eh? Adto sa kuwi! Hala, nanghugas pa siya ng plato. Buutan siguro na siya ba? Hala, nagliliwa din siya mga gulay. Hindi na magluto na po ni. Hala, nagluto Judy ay. Maulaw man sa taoy kay basig na naggasol. Ang amo gasulbong ang aso. Okay ra, murag buutan man gyud na siya. Jackpot gyud akong anak ba. Buutan na, gwapa pa. Hala, naunsam niya kung anak natulog pa man. Ang ilang bola na, nakapamilo na. Nakapanghugas pa. Nakaluto na pa jud. Ag siya nagtulog-tulog pa, naunsam ng bataan niyo eh. Tukawon ta ni Bay, way pulos ni nga laki. Win! Unsa makaya? Imong bola na dito, nakapanglimpyo na tanan. Ikaw nagtulog-tulog pa. Unsa naman taong ka, we? Asa mo ka na si Mamoy? Sige, magyaw-yaw ka pala, bitang katugon pa ta. Katugon pa. Pakaulaw man jud ka nang dala ni mga bisita. Bangon na diha. Nagpagtanga-tanga diha. Tumungkol ka dyan ni Mama. Bangon na ba kay mga una? Ina. Saan naman bataan eh? Ikaw tawhana ka ha, nagtulog-tulog pa kain yung bisita ang bola na. Mo pa'y nagluto. Saan naman taong ka? Uy, pagkaon na! Ugon, magkakayo ta, si Pamukaw. Maulaw pud ka, uy, ikaw pa'y nagdalag bisita niya, ikaw pa'y paduwi-dugay mata. Okay ra mo gud, ante, basig maanad na kuani. Di dyan na okay, kaya basing pagabot sa panahon, maanag na, magtinapulan na nagmaayo. Mama, ay kasama. Sige na, mga una tao na si Gyaw-yaw dira. Ikaw na, ante, kuha na. Napakuha ng gulay. Sige, si Mama gulay. Ante. Ato yung tilawan ng luto sa bola na, be. Nung naglami, lagi kayo ni tanawan pagkaluto, bay. Gulay, bay. Kami nagluto, ani, grabe ka parat. With love and effort, magdana ako pagkama. Parat yan? Parat ba dahil, binabi ako doon tilawan? Oh, no! Dili, manggudgang sakto, manggud. Yan, ate, pagod ka ma, blooper di parata, klaro ko sa mong naw. Di ko mukhaon na, kami kaon na, parat tayo. Effort ra ba jud din ako kayo. Uy, dagan pa ganyang giluto, oh. Sagdira to ba, mukhaon na to niya. Thank you sa pag-appreciate, ante, ha. Appreciate, alagigang lami. Sige, ante, magluto na po ko sunod. Pero di na para ni Ja, para ni Nemo.